Dugang ebidensya nakitaan sa NBI sa sakinan nga gituhuan nga gigamit sa pag-ambos ng Atty. Noel Archival ug mga kauban. King Perez, Sugin Limi. Nubusap nila linisin pero hindi nila malinis ng buo. Dugang ebidensya gibutyag sa NBI alang sa pagpaligon sa ilang kaso batok sa mga responsable sa pag-ambush ng Atty. Noel Archival ug mga kauban. Sumala sa forensic examination nga gihimo sa NBI sa mga ebidensya nga ilang nahipos, aduna sila nakita nga mga gunpowder residue sa puwang nga Toyota Vios nga ilang nakuha gikan sa impounding area sa Highway Patrol Group. Ang mga empty shell nga nakitaan gikan sa maong sakyanan ni match sa mga slug nga nahipos gikan sa crime scene. May nakuha kaming isang empty shell doon sa sasakyan. Oh, nag-match doon sa apat na nakuha doon sa crime scene. Yan parang fingerprint yan eh. Yung bala, pag nag-match sa isang bala, ibig sabihin, yung shell na yun, na fired from the same firearm. Sa hearing kaganiha sa motion to quash sa search warrant, gitugutan ni Judge Soliver Peras ang hangyo sa abogado sa mga sakop sa Highway Patrol Group na mahatagan og kopya sa mga testimonya sa mga testigos nga gigamit sa NBI sa pag-apply sa search warrant. Matod ni Atty. Inocencio de la Serna, ang mga ebidensya mao ilang gamiton pagtubag sa mga aligasyon batok sa mga respondent sa search warrant. Gikwestiyon usab ni de la Serna ang nakitang mga empty shell sud sa sakyanan nga ana karon sa kustudiya sa NBI, bisan wa sila nakita atol sa una nilang paghiling sa sakyanan. Ang physical evidence na sa testimony sa survivor, at the same time physical evidence katong ballistic examination is very strong. What if ma-file ni sila and in the end they will be proven innocent? So mo sugod na tayo no? King Perez, News 5. Gidunggap patay ang usa ka lalaki nga gituohang wa makalimit sa iyang halin sa pagpamaligya og ginadiling drogas. Suspect sa pagpanunggab mao ang iyang higala nga gituohang drug pusher sab. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dinhi sa ngit-ngit nga dapit sa Vista Mar Subdivision sa Sitio Lasang Suong sa Barangay Mactan, gidunggab patay si Juliet Agosto alias Uming, 27 anyos, nagpuyo sa mga lugar pasado alas 9 kagabi. Ang silingan sa biktima nga si Stephen Ababa mo'y gitumbok na suspek kinsa dali sab miikyas human sa hitabo. Matud sa kapuyo sa namatay nga nagkuyog ang biktima ug ang suspek. Niingon naman siya sir nga kanday una lang naog kanang magstorya sa mi kadiyot ni Stephen. Pasa day mo siya basta ako rin nakaibaw. Apan nakugang na lang si Jane dihang gipahibaw siya sa ilang silingan na gidunggab ang iyang kapuyo. Ningon si Kinit dito sir. Huy, at tato niya sumingog gidunggab ni Stephen. Silang kuyuga gid sir. Wala naman dito sa ila sir among giadto. Wa masayod kun unsay atraso siyang kapuyo, apan matod ining grupo sa mga batan-on nga nagdumili pag-atubang sa kamera nga nakatambling sa halin sa drogas ang biktima nga gipanag-iya sa suspek. Nasayran sa homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office nga usa ka drug poser si Ababa. Nakuhang ebidensya ang belt bag sa namatay nga dunay sulod nga mga gamitonon sa pagripak sa shabu. Ray Pasaporte, News 5. Nahimong garbo di lang sa Sugbo kundi sa tibuok Pilipinas ang usa ka Cebuana nga maoy gipadala aron makaapil sa usa ka prestigyosong marathon didto sa Paris, France. Giila siya nga one of the fastest women in the world human siya nakasud sa top 20. Julie Tainar, Sugin Limi. Bisan ug wa makuha ang unang pwesto sa Marathon de Paris, garbo na sa Sugbo nga dunay Sugboanon ang nakaapil sa ika-38 nga International Paris Marathon pinaagi sa 24 anyos nga si Mary Joy Tabal. Niadtong Abril 6 gipahigayon dito sa Paris, France ang mga marathon nga gisalmutan sa dulan 50,000 ka mga partisipante gikan sa nagkalain-laing nasud. Joining Paris Marathon is part of my prize for being the winner or the fastest female to finish in the Milo Marathon last December 2013. Kauban ni Tabal si Eduardo Buenavista nga nakabase sa Baguio City. Silang duha maong labing unang Filipino elite runners nga nakasalmot sa maong prestihiyosong marathon. Sa 50,000 ka runners, nahimong 17th placer si Tabal. I could have done a good finish better pa atong 17th place kung wala lang ko nakafeel atong panggahi. Pero tungod siguro to siya sa kabugnaw and usasad, I think
dehydrated pug ko. 18 anyos nagsugod na og salmot si Tabal sa mga lumba sa dagan ug aron mas mahanas kada tuig siyang moapil og marathon. Subsub nga training, time management ug determinasyon ang iyang puhunan aron makabot ang iyang pangandoy. At try long distance and then kita man daw siya sa akong potential, so iya ko gito. Determinado gid siya. Iyang gipangandaman nga unsa pag-concentrate sa endurance nga ma-survive niya the entire race. Mensahe niya sa mga aspiring donors, Ginahansad mo join into marathons. You need to be ready lang, as in i-prepare lang yourself. Ayaw lang mo diretso o train for a marathon kay marathon is different from 5K or 10K. So kinahanglan jud siya og proper training, proper nutrition. Julie Tainar, News 5. Gipahimangno ang Department of Health galikayan ang pagbuwad sa init kay posibleng makadaot kini sa lawas. Subay kini sa obserbasyon sa Pag-asa nga inanay ng misaka ang temperatura karon. Chinky Bargyo, Suginlimi. Gipaybaw sa buwatan sa Pag-asa nga nag-anam na og saka ang temperatura karong buwana ug mas mosamot pa kini pagsud sa buwan sa Mayo ning panahon sa ting-init. Giingong masinati ang sobrang kainit sa panahon gikan sa alas 10 sa buntag ngadto na sa alas 2 sa hapon. Tungod ini ang ayang likayan sa publiko nga magbuwad sa init kay delikado kini sa panglawas. Na 20 minutos nga continuous exposure sa sun, makaspose kini mga skin diseases. Niya more than 20 minutes, pwede na siya makakause og skin cancer. So atong advice sa itong mga katawhan, maligo tag dagat, dili ta mo too much exposure continuously underneath the sun. Ang Department of Health sa ilang bahin mibutyag nga kasagarang sakit nga makuha karong summer mao ang heat stroke, gastroenteritis, animal bites, upper respiratory tract ug sore eyes. Kinahanglan atong pagkaon sakto pagluto, ha? Dili bitaw kana bang medyo may pagka malasaw. Unya pila na ka oras tungod sa init, mag-react mo kusog kay mutubo ng kagaw so ato nang makaon. So medyo lain ang ginigbaho ay na ginagkauna, magbuwa-buwa ay ginagkauna. Lakip na ngayang bantayan mo ang sakto nga pagpreparar sa pagkaon ug kun maligo sa dagat, kinahanglang dunay sunblock nga SPF 20 to 30. 20 nga to 30. Ay namo ang ato ra bang nga mga sunblock nga formulas ato nang gi-design para Pilipino, para Asia. Ayon paggamit anang uban kay usay maka-irit sa magpanik. Jinky Bargyo, News 5. Gipasanginlan sa WT Construction ang contractor sa Giayong S. Osmeña Avenue ang nag-leak na tubo sa Metropolitan Cebu Water District nga maoy hinungdan sa pagbaha sa maong dapit mao nga napugos ang maong contractor sa pagputol sa mga kahoy. Atong balikan si Leslie Caminada Vestil. Gisusi sa mga representante sa Metropolitan Cebu Water District on MCWD ang CCTV footage nga ana sa buhatan ni Konsehal Dave Tumulak atol sa pagpamutol sa mga kahoy sa Dalan S. Osmeña. Gisuta sa MCWD ang aligasyon sa WT Construction nga sila mo'y hinungdan nganong napugos ang naulahi sa pagputol sa mga natumbang kahoy tungod sa baha gikan sa pipe sa MCWD nga nag-leak. Giangkon sa MCWD nga aduna sila nadawat nga taho sa leaking sa pipe sa mong dapit apan wa kini nakamugna og pagbaha ug nahitabo kini nga wa nay kahoy sa mong dalan. Amo lang i-clarify nga there was no flooding. In fact katong leak it came from a 2-inch pipe, dili na siya main line, gamay ra na siya nga line. Nya gi-repair pero gi-repair pud dayon namo. We still have to build WT Construction for the repair. Wala pa mi nakapaningil nila. Naman naigo man sa ilang heavy equipment ang amo ang pipeline. Sa labing unang higayon, gipakita ni Konsehal Dave Tumulak ang CCTV footage sa mga tigbalita aron makita nga way nahitabong pagbaha ug nakuhaan gyud ang pagputol sa mga kahoy ug gihakot sa duha ka truck de karga diin ang usa dunay plakang GEY 540. Para good to clarify issues tungkol kay ang WT paggawas mo ko statement nga sige mao that was found out nakita gid sa SCWD na WT gid may responsible. Kahinumduman nga si City Administrator Dr. Lucille Mercado mibutyag nga iyang nahinabi ang tag-iya sa WT Construction diin giangkon niini nga sila mo'y nagputol sa mga kahoy human sila gihatagan og permit sa DNR nga putlon ang mga daotang kahoy.
Gipasabot ni Konsehal Tumulak nga siya ang nagpugong sa pagpagawa sa CCTV footage nga usa ka standard operating procedure isip pangu sa command center sa syudad nga posibleng makakumpermiso unya sa seguridad sa katawhan. Andam hinuon siyang mopakita sa kuha sa CCTV apan di siya mohatag og kopya niini. To my fellow counselor, it's not true. We are withholding the video. Anybody who wants to watch the video, they're free to watch the video, but never dili pwedeng nakuhaon ang video. Kay dili sad ko gusto na i-jeopardize ang security sa tanan nga mga tao sa Cebu City. Because og makita niya na sa mga dalpang tao asa gapita mahimutan ang atong CCTV, simbako og duna unya mahitabo, kinsa may manubag sila? No. Leslie Camina de Vistil, News 5. O bago ka ito, naglangkob sa itong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Biyernes, Abril 11, 2014. Hanggang sa Lunes, kini si Frank Palilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa pagkatod sa impormasyon. Musunod lang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kilabaw pa sa balita, Aksyon!